L as in Lorna Tolentino. T as in Tiger. T as in Tiger ba? Tiger. Oh. R as in radio. Oh. E as in elephant. X as in xylophone. Baltrex. Baltrex. Oh, Baltrex. Oh, muna ingon nimo sa doktor dito nga resetahan ka na para dili kaya mo daghan ang chickenpox, pero dili gila sa iyon nga mopugong, pero dili kay mo daghan labaw lang yung mga dalaga nga batanon kay makunyos man sa ilang naong. Ha? So muna ipainom. Wala, useless na. Oh, useless na siya. Di lagi na siya epektibo. Oh, sige. Landline. Sige. Saya ato doy. Oh. Mao. Mao. Mao sa tinuod dili gid maayo na kaunon kay ang foot and mouth disease man na siya, bali ma-transmit, ma-transmit, makahatag og sakit po sa tao. O nang dili gid siya ipakaon sa kanang ingana nga masakiton nga baboy. Mao. Lagi. Oh, pero kan man kanang nalimit naman yun ang pagsulod sa African swine virus na repeat naman kay i-prevent naman ang dagan sa mga baboy paingon sulod sa syudad. Pero amot lang tong taga-probinsya kay makakaon man yun nga dili may bawaan kung nabay sakit wala. Pero kan sa na-prevent na limit na yun, na limit na yun. Aw, likay lang yun sa gayon. Dahil bitaw laing pagkaon. Makaon man kakagsawa doy. Ah, ang kuan dito sa Wuhan. Oo, sa Wuhan doy. Oh, bisag kun. Sige, sige, sige. Sige. Oh, okay naman, okay ra, okay ra. Sige. Oh, appeal gila siya. Okay, sige. Okay. Okay na butag. Para sigurado gyud mga limpyo gyud ang baboy. Gikan gyud sa atong kuan abatwa sa veterinary na itatak ka veterinary nga kuan kanang clearance kay sila man gyud makibaluhan na ba infection wala. Sa tinuod kaning sakita ba gamay pa ko na may foot and mouth disease. Di man gyud di man gyud mo siya mapugngan ba. Ambot lang kag unsa nay kuan ana. Pero sigon sa akong istorya sa inyo kung tigbasa mo sa akong kuan gani sa akong Facebook naman ko'y article dito. Kung tigbasa mo dito na makita ninyo unsa gyud posibilidad ngano nga mukatag man gyud ning epidemic ingani sukad sa Black Plague sa Middle Ages. Nganong may ngana man siya? Muna dako kayong pangutana karon may ngala kay biya kung saan may pasanginlan sa beginning pero pag dugay they connected. Hello, good morning. Cellphone. Nawala na. Okay. Landline. Landline. Good morning, Doc. Morning. Kanang mga anak ko, Doc, kanang ang akong anak mo, babae, 41. Mhm. Ang mama mo daw yung kakapagtok ko na, Doc. Daghan kayong rason na day. Kung 41 years old lang siya, daghan kayong rason. Dili na ingon nga tungod sa mga vitamin, sa pagkaon, wala tanan. Usually yun na siya na inaipit nga ugat dito siyang tangkugo. Number 1 na siya. Kay tambok na siya, ang itawag ang thoracic outlet syndrome. Mo gina siya. So kinahanglan sa eksaminon ang imong anak. Ang iyang kamot. Eksaminon siya sa doktor. Ang iyang Tanan. Eksaminon gikan sa ulo paingon sa tiil. Dili kay kamot lang. Okay? napakita ko na, Doc. Mm. Kanang kapag yung ginabang one ay
Sa Facebook, ang Moriamin o Asinco? Ang Muriamin high protein ang iyang gihatag. Ang Centrum puro vitamins lang ang iyang gihatag, vitamin D, vitamin E, mga muna yung gihatag niya. Dapat yun ang Moriamin. Alangan kay protein man, dili man kay di man mo kay tigkaog karne kay ang inyong paghuna-huna gulay lang. Mo bitaw na akong ginaingon sa ginapakita na ko sa akong lawas nga higala kanang mga pasyente na ako nga manghambog pa nga gulay lang daw ilang kaunon. Ay kabalo man gyud ko nga pati ilang iyang kuan gulay pod. Okay, sige na. Okay, may butag. Kasi lagi daghang kay komentaryo diri may gala. Di na ako mahurot ng akong topic ba. Sa tinuod hello, good morning, cellphone. Ay, iwa na. Kay uptake man akong message og pindot og kuan, delete. Di kalusot ang cellphone. Pina-uptake man. Okay, balik. Okay, cellphone. Hello, cellphone. Morning, kusog-kusog ka gamay imong tingog day. Dili na makuha sa kuan, dili na makuha sa sabon day. Di na makuha sa sabon. Kinahanglan gyud siya og kanang mga ointments, mga ointment. Di man pud katagaan sa parmasya kay kinahanglan magreseta. Ipatanaw ng dermatologist. Ipatanaw na siya kay dili biya na siya ordinaryo na mga abi ninyong ordinaryo na siyang sakit pero di na maayo. Labaw na siya sa tigulang na yapap ay. Lahi na siya ba? Okay? Okay? So ipatanaw ng doktor day. Ipatanaw og doktor. Di gyapon makuha kinahanglan kulito na siya sa dermatologist day kanang mga blackheads. Kuliton ba kanang unsay tawag ani na sa kuan sa oh ipa-kuan gyud siya, ipa-beauty parlor gyud siya. Rag kulkugon ba ang sulod? Okay? Sige. Sige. Okay. Manotice ninyo may gala nga dili gyud ko tighatag og tambal na karon kay dili gyud maayo nga kuan kung makita lang nako nga medyo insufficient ang knowledge sa inyong doktor kaya mohatag gyud dayon kog doktor tambal. Hello, good morning, landline. Buntag. Reaksyon na sa kabugnaw. Reaksyon sa kabugnaw. Ay di ngano makuyapan man siya day? Kuan nagreaksyon sa kabugnaw siguro. Ipa-check up na siya kay basig urag allergy ba unsa ba para may bawan gyud kung say rason. Lagi. Mao gyud. Nagareact gyud siya sa kabugnaw lagi. Ipatanaw sa dermatologist. Sige, may buntag. Unsay imong medication doy para sa diabetes? Pero gikan sa GIS, wala pa nanaog, wala pa nasaka. Ay pagpa-blood sugar saka kay kung nagababa siya, pwede na safe man na siya. Okay. Dr. Derla, sige lang kag advice diha kay lami na kay mong retirement ha. Ako yung taon di ko ka-retire no. Urag dali ko mamatay ko mo retire ko. 0948-993-3297. Dok, ngano nagstorya man sa radyo sa amua Dok Bet diri sa Digos, okay ra kaon ang baboy bisan affected sa ASF. Thanks dili sa tinuod sa akong opinion ba. Mo bitaw na siyang ginabantayan kay ang main bacteria na dili ma-identify. Kung kagaw na siya nagay pasilidad nga madto sa inyong lawas. Ang kagaw, ha?
Mo na siya nga dili gyud siya safe kaunon. Aw, mukaon ba dai magpatay? Dili mo ko ganahan na patay ng baboy nga patyo na usab niya para baligya. Ay. Di mo maayo, di ba? Ayaw mo kaon na nga ingana. Okay. Cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. May morning. Katong giingon ako ganiha, Valtrex. Valtrex. Sige. Di yun mo tagaan na doy kay kuha na high-tech. High-tech na medisina. Okay. Sige. Okay. Basta makita lagi na ko may gala nga ang inyong mga doktor dili kay balo mo tambal anang usa ka kasakit, musulti gyud ko sa tambal. Musulti gyud ko. At least kamo mo relate mo dito sa inyong doktor nga mao man ang giingon doktor kagapi nga tambal sa ingani. Ingana. So medyo naka-contribute na ko sa knowledge sa imong doktor ba. Kay di man gyud ta ingon nga kuan memorize na to 100% ang medicine. So naagid siya possible naagid na maayo gyud na mo advice gani. Nawa na ang cellphone, di kapoy. Okay, hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Yes, what can I do for you? Bayang butag. Unsay problema nimo day? Fertility. Fertility. Reproductive nga doktor. Ang ako yung kanang sa tinuod ba isa ra ka obstetrician reproductive mo believe ko kay daghan kay kong mga pasyente nga Chinese ba siya nakapaanak ba dili siya nagpaanak kan pero tigulong na magol siya dai ang iya sigurong anak na lagi naay fertility doctor di sa Davao Doctor si Dr. Sa pangalan gani ni ko dili si lagi dili ang akong pasabot si Dr. Tigulong na manggod ang iyang anak na siguro nasa Pandon Cabrera, si Dr. Cabrera. Ang iyang anak Cabrera sa Davao Doctors. Kuan gyud na siya. Maayo gyud na siya kay daghan kay kung mga Chinese nga amigo. Siya ay nagkapaanak ba? Ako isa kang niabot na siya 12 years nga mag-asawa, wa gyud nakaanak. Pag sugod niya tambal sa ilang duha, 5 na kabay anak nun in taon. Nasubran. Cabrera. Si maayo. Base pa day. Pero ulahi la jud ka kay doy kay doy kay nganong ka 39 years old ka pa nagsugod mayon tatong sa una pa. Yapon. Sige, try dito. Ang anak ni Dr. Cabrera kay si Dr. Cabrera nag-retire naman. Davao Doc. Inang kinsa man anak ni Dr. Cabrera. Nagyapon the same clinic mangyapon ang iyang anak. Okay? Sige. Okay. Sige. Na usually mag-recommend ako Dr. Miguel kung na-try gyud ako siya for example kaning mag-refer ko pasyente sa iya niya
dili tigbason. Ah, oh, maulaw ang puntas pasyente mahigala nga mo refer ka niya pagka mahuma na sus puro na lang mabilin. So, maulaw punta na. So ang akong gina-reference sa inyo yun katong bilig ko at the same time nga di pod mo yung mabankrupt mo tungod sa kadako sa bayan. Ingana ko ang akong paminaw mahigala. So if ever nga i-refer ta mo sa ubang doktor, kana gitimbang-timbang na gyud ako nang dili pod mo inganaon. Nga padagman-daganon. Hello, good morning, landline. Landline. Yes. Oh. Usually yun dahil dili man gina pang katulog dai, pang allergy man gina siya. Ang side effect Gano'n man. Gano'n di makakatulog. Paano na pangutano nimo ngano di ka katulog? Kay dili ang tabletas is not the answer sa mga dili katulog dai. Basig ang imong una panghuna-una dili pa ka ready matulog o sa ba daghang kay gipanghuna-una problema mo tay imong solbaron ayaw ang tabletas. Dili ang tabletas mo solbad nga di ka katulog. Kung isa lang duha, why problema. Up to 7 days. Pero kung sobra na gani nga nang halos kada adlaw na himuon imong kuan, biogesic, adi na pud maayo. O lagi ayaw permiha, kay dili na siya maayo. Okay? Sige. Ayaw ninyong himuang routine may gala nga mga tambal. Na siya side effect. Ultimo ganing tubig na gani side effect. Dili na siya mao ang atong lawas may gala. Ang atong lawas built-in na siyang mutambal sa iyang sarili kung kuan atong tabangan lang ba kan di na gyud niya kaya. May paagi bang natural gani. Mao na siya ang tama sa pagdala sa inyong lawas mga manong mga manang. Hello, good morning, cellphone. Cellphone? Yes, unsay ato dai? Unsay ato dai? Na nagka may may kuan na ay tambal sa luas Sensodyne toothpaste. Paitaan ng Sensodyne toothpaste dai nga pink. Sensodyne toothpaste mawala dayon ang sakit bali pod mga kuan siya madali ang pag-ayo sa kuan sa luas nimo. Sensodyne toothpaste kambyuhi pod imong toothbrush. Kuan nimo? Sensodyne toothpaste. Namas butika na. Pero grocery na gani grocery basta wa lang gyud sa hardware. Toothpaste. Ura kog Colgate god. Wala sa toothpaste Colgate. Okay? Okay. May buntag. Daghan kayong tambal para sa luas, dai. Mga manang daghan yun. Pero dili kay ko mo rekomenda kay hapdos sakit unya dugay gyapon maayo. May pa nang Sensodyne kay mawala lang sakit. Mawala ang iyang sakit ng kaon ka. Okay, may gala wala kay panahon. Si doktor wala na panahon si doktor kagabi ini sa doktor sa kahanginan.